Ato? Okay. Hello vlog, welcome to my guys. Alright, today's video magkuan mi. Na ako gipalit sa Amazon ba. So na-deliver na karon. Akong kwaon na sasakyanan. So bali mo ra siya litsonan ba. Testingan na to karon. Tara. So naa siya diri sa akong sakyanan. Kwaon na to. There you go. Tara. Ako na to ni B. Check na to. Nice kini. Nagdala na ko ni sa Pilipinas sa una. Last year. So gigamit na mo. Ayos lang siya kay portable ba. Battery operated po. Di na kinahanglan isaksak. Testingan na to. So testingan na to. Laro nice kay siya. Portable. Pwede siya pwede dalon maski asa. So gi-order na ko ni siya online. Naabot siya mga 3 days. Naabot na siya. Canvas. Then skip fork. May itusok sa chicken. Ano ba? Para ayan ang motor. Ayan tara ang motor. Ayan ang motor. So mag-work siya kung na battery. See? Battery. So dili siya kauban sa battery. Wala siya battery kinahanglan ka magpalit separate. So nagpalit ko kuan. So namalit ko battery. Nice ka na siya pang beach. Sa yard. Dito sa balay. So plus Pwede na may rubber. But anyway, so tira na. Good. Snap. Let's try. Last time, nagdala ko isa sa Pilipinas ani. Nakalimot ko palong gikan sa Honolulu, sa Hawaii, hantod sa Pilipinas. Nagbuntag siya kuhan hantod. Gigamit ko din mo, and then, karon wala yung kinalubot, yung akong papa. So, nice kayo. Kaya na to, nice kayo. So Grizzly Speed Portable Campfire Rotisserie. So na tumamalit man ni so nadri instruction tanan. And then mo siya pwede siya sa beef. And then nara easy ra kayo. Nara mo ni siya yang forma. Tindog lang nimo ang duha ka rod and then ang isa sa barbecue. Ang motor. So snap lang nimo dali ra kay siya itaod pakitaon taman niya. Let's go. Wala man may yuta diri si. Wala yuta. Wala may kaugsukan. So buhaton ako. Kani among grill. Kaning grill na mo. Ako ni siyang wait. Dili man pwede magsugba sa yuta diri. So buhaton ako tanggalon ako ning stand. Man, diri na ko ibutang ang uling. Sunod mag-improvise na lang. Magbuha ko kaang. Pagsok na ko sa kaang. So, ako na siyang patasan. Let's go. Okay, so ready na. So, muna yung setup kaya wala man may yuta diri. Bucket na punog yuta ang isa kaang. So, muna ni siya set up. Diri na lang ibutang ang uling and then ang motor dire. Dali ra kayo, insert lang. Then isulod na imo ang kaning sabay tawag ini. See, easy. Then i-turn on. Instant.
Fire roasted. So guys, importante gid nga so gid gloves para safety ba. Diba? Gloves kay pagkaon man. Pero ini kaon kinamot. Kinahanglan butang-butang lagi. Nana kanan sa seasoning. Ang kaniwing ba? Sama. Lagi kita ay pwede din no. Okay. Okay, humok na kayo. Humok. Humok kita na. Tingnan mo. Ano ka instant mo uling dire. Ang galing halin. Guys, inani ang amo ang uling dire oh. Pagtais kabayo. Pero instant siya. Anaan na lang yung lighter, di na kinahanglan mangitag taklot sa Pepsi. Di na maghiwa og chinilas. Okay, kainit. Easy. What man? You know what? A lot of mosquitoes were on that. Free delivery. Oh, yes. Look at this.
anak magbutang. Gusto ka mo order tag cheese ang isa ka Tambal sa tuob. May tambal sa kalintura. Tuob.